إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أن الله سبحانه وتعالى قال في كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وابتغي فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغي الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. وقوله صلى الله عليه وسلم إذا حب الله عبدا استعمله قالوا وما استعمله يا رسول الله قال يغفر له عملا صالحا ثم يقبضه عليه. أما بعد، Syekh Urian Okia pudia tanuku Allah serta Asia Lautan tanus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini pangni tanus sa kapipiak ginawas kanian gusto mga pamilya niyan, buotaan yan, na gusto mga suhbat yan, nagupdun sa pagtaw, adiiran pangadagan so kinigurisan o Nabi sallallahu alaihi wasallam si iko kagya kamoto na agaman yan. Mga uripan wallah subhanahu wa ta'ala, diyan ka iya masa kapakaukit tano sa social media na padaya sa limur kita no o Allah subhanahu wa ta'ala. Anda sabab ikiyatiro akurun sa padaya sa limur kita no o Allah subhanahu wa ta'ala. Na ayah sabab ikiyatiro akurun sa padaya sa limur kita no o Allah subhanahu wa ta'ala na miya kalbud sulalan ukit adi itano kasisampaya kambabugaya sandawan si iku Islam, dawan si iku agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab sa giyang kutwa kaya pakalbudian na uman isa na apya si idin kakadin kudar pa yan na kesabutan yan su agaman yan. Kesabutan yan su dawan si iku agaman yan. Maka sasuldaya si iku katiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man sanna fil Islam sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha. Ay mana katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam na sataw amakambal sa ukit udi na makambal sa lalan alalan amitutumpok si iku kapakabagar o Islam, lalan amitutumpok si iku kapkatukawi ku subuan o Islam, lalan amitutumpok sa kapagpakadayamang o Islam, sunnatan hasana alalan amapya ukit amapya falahu ajruha na bagian utaw amitoong si isagyang kutwalalan member sagyang kuta ukit wa ajru man amila biha na gusto taw sumyalapi daw sa galabak lagi dagyang ka iya programa agyang ka iya aryakan si Sharia lawyer Jadal Haq Syai Kalabi Panggu
na padaya sa kapkasabuti si ikundakwan ng Islam. Padaya sa kapkasabuti upisa katawan si iku mga guna na o kuwagamatan na nasababsan na si isagyang ka iya apapugugit tano sa social media na di tano panganin si iku Allah subhanahu wa ta'ala kasabapan sa kasabuti tano si iku benar, kasabapan sa kasabuti tano si iku mga sugu anu Allah subhanahu wa ta'ala na anto na unon isibutan tano apod sa mga sugu anu Allah. Peter Allah sa isa suratul Qasas ay kapitulo 7 ayat. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah. Bebanugang ka at tigu Allah. So nganin ini pagtadrakaw Allah si ikudar pa akak walungan na mauri. Diyan ang susurga. Ini siguro ka tanu Allah akap luluba tanu sa kakuatano kudar patano ko surga. Ini syukur katano Allah subhanahu wa ta'ala akap penamartano sa kambagi na tano si kudar patano ko surga. Walatan sa nasiba kami na dunia nas isaging kutwa kini sugun na katano Allah sa kabubanuga tano si iko kipantag tano sa alungan na mauri. Bagian tano si iko surga na inisumpat yan ng buwa walatan sa nasiba kami na dunia. Ubang kan derenonan, ubang ka kalipati, subagyan ka akipantag si iku dunia. Nas isaging kutwa ka bubanugang ka kung kipantag ka si iku dunia, na ahsin kama ahsanallahu ilayk, piya-piya ka, bilang ataw ka, sa lagid o kiyang bilang atawir ka Allah, lagid o kaya piya-piya ka Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tabghil fasada fil ard. Sa ubang ka panguntar masukang binasa si ikulyaw lupa. Uba ka diing galabak sa piya makasisingay si ikulyaw lupa. Uba ka diing galabak sa di mga kabay Allah si ikulyaw lupa. Inna Allah la yuhibbul mufsidin. Kamata-mata na suwalla na dinyan kebubian sa mga tao al-mufsidin akapra tarata agalabukiran ko dunia. Giyang kaya ayat akatir Allah subhanahu wa ta'ala na inituro na ya si iku Qarun. Ino katawan niyo so Qarun, wantawas kanyan. So Qarun napagana niya turo na tungdemisan o Musa alaihi salatu wassalam. Kawata uba pa o Musa. Ikadua miya tiro na so Qarun na pagyama no Musa alaihi salatu wassalam. Ugid na ay mabugar si isa hadith, ay mabugar si isa kitab na tungdemisan o Musa so Qarun. So Qarun na ay pag-asal yan na Muslim. So Qarun na ay pag-asal yan na mapaparate. Ugid na sabab sang kutakya pamulaw na giyang kaya basa akasigi. Na doon yan mipaar na miya panguntar miyan subay ginaw niyan da makapusyunot ko kabe wallah na miyada so kabubali niyan akasigi kamimbuli akasig. Nakatawan tanwa langulangwan ang mga tao ang mga sisig. Langulangwan ang mga tao ang mga dudengki. Langulangwan ang mga tao mamakatipo. Na sabab sa giyong kuta kadengki niyan katipo niyan kasigin na udin niyan mi pagawa. O din yan may bulag kumasa kabubali niya na Muslim na mata-mata na putays kanyan apakasya. Putays kanyan apakaliw ko guris wagama Islam. Kaginan din suminiliw sa guris o Azazir, Iblis. Kumasa kini kasiginian ku Adam na damar naging kuta kasiginian ku Adam na may bulag kasig ku Adam. Na, nandudan tanong. Aging kutwam yang gulaw-law Qarun. So Qarun na inibigay rin Allah so tamuk si kulyaw lupa. May panutul aya kala tamuk yan na subu. So mga kaha
mga storage, pananagway o karon ko mga tamukyan, na ayak kada kalagun siyan na di ka kana o 60 timan ahimar. 60 timan ahimar na diran kakna sa mga gunsi o mga pananagway, mga kaha, mga patamu-tamukan o karon. Guni asugos wallah sa Nabi, asar ta Rasul, na inilay niyan sumusa aguso karon, na sumusa alayhi salatu wassalam na daaban niyan tamok si isang kutwa masa. Kaya buo matataro at tamok yan na sugubar yan. Tigitanuan dita bangkala yan. Susulutin yan agusot tak niyan. Agi panaging ko tagabar yan na kaya panutulaw sa kitab. Nasusaputulon na iga niyan, apadumpas niyan si ko kagya ka mauto na lupa. Nasusaputulon na giti di niyan di itanggo. Sa kagya ka mauto na bulong yan sa tanggaw. Na ikadua miya tiro at tamok umusa na sa tungkat yan, sutak niyan. Nadap na ba niyan kagya ka mauto na kadatu. Ugaid na sukaron na inibugay rin wallah sa tamok. Inibugay rin wallah sa kakayaan. So pun sumusa na kena uba expert, kena uba tadiyam, ikabatya sa Taurat. Kena uba mapya ilagam sumusa. Na sukaron na kabubantugan ang mapya suara, ang mapya ilagam kukapambatya si iku Taurat. Na so kiniturunan, kinimgan na wala ko ka na nabi si iku Musa, adamang bagyan o karon, na pipunan yan so kadang ginagusto kasig, na diniilan yan so Musa alayhi salatu wassalam sa marata. Saya pinggulaw-law karon, ito na pinggulaw-law karon, tiyalwa na naging kuta sa katabaya prostitute, na piyangan na niya nun, amayat tigan kapupang siya tsunabila Musa na tindikas iku hadapan yan na tiro ang kahay mo saan to na ikidiyang kasang kayawata akarakan. Si isagin kaya kaya kamoto na masa. Kaparat tigin madiyam pa na gumadiyaman sa Musa alayhi salatu wassalam. Naasarat ikaw karon ang gulaulaan ka nakatiisot tamok apakipambagi na karkas ikaw tampak. Na tumyari maagiyang kutwabay. Nakataon tanong ay makatutundog sa kada kalipag tao si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sumusa. Kaya may panutul sa kitab na sobra na magatos yung gibuwa followers yan. Sobra 600,000 na pagtaon yan. Nasisaging ko tadi ka pangusyat o Musa alaihi salatu wassalam na bigla may katindigaging kutwabay. Akapapantagan naman buas so karon na ipaparadan yan so tamok yan apupugugit sila na gusto mga tantara yan. Amya pantag yan naging kutadar pa at ipangusyatan o Musa na mitiro aging kutabay. Hey Musa, anto na mapipikir ka sa aging kaya wata akarakan akati aaban ko. Subhanallah. Na tumatar ka man puso karon na gusto mga tantara yan napupigilay nila sa Musa sumisingasiran sa tigin na miyadima naging kaya nabi. Na sa Musa alayhi salatu wassalam nakatawan so karangit yan na gusto ka kawaraw niyan. Na ini puro yan sa tungkat yan, na ini turo yan naging kutabay at tungkat. Hey sa katawbay. Hey sa katawbay. Naging ka na miya kapoon sa mudul ka. Miya kapoon sa ngari ka, katiro ini tempong karakan. Na paginuntulan na kung ka, kaudiya kung ka, paginuntulan na tigin, naging ka, takanak na siya karakan pusa. Nagubinasa ang ka at tigin, wallah. Na diningila na ba iso karon, na di isignalo karon kung ba iyakat iso tamok at imbugya ka. Na oryan yan na miya tampar sa gin ko taba iso kagya ka mauto na katiro sa benar. Na miya tiro yan na hey Musa na prilay akong ka. Aging ka iya wata na kanaubang ka wata ini aging ko ta pananagikor sa bili-bili. Pananagikor sa kambing na ebo kayang gulola ko sinakauto so karon. At tingad gamisan at tumatandandakan sa kandiyong paakor ka, kaku akor ka diyaman,
na iman to at tigyan na kagya ka mauto na piyagi sabutan ko ka at tanden akyang gulola ko siya. Katawan niyo, anto na ipaparangay ng Musa alayhi salatu wasalam, mamiyaloy sa Taurat. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mamiyaloy sa Quran na paparangayan yan. Apitir Allah subhanahu wa ta'ala na wa innaka la'ala khuluqin azim. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Ay Muhammad na sabnar apyagi sino nga karkaso pitamanan apagadatan apaparangayan amapya. Nasu Isa na ayami isa Injil apaparangayan yan na wa innaka la'ala khuluqin karim. Ay Isa na mata-mataan ay ni pananakaw na kaw Allah so parangay amapya. Na sumusan ay paparangayan yan amialoy sa Taurat na wa innaka la'ala khuluqin hasan. Mata-mata na tigwalla apya ka parangay akan sa kasamapya ay maanan yan na dipangirab sumusa na dipagikirab dipangakal sumusa na dipagiyakal na iman to at tigin karon na kagi mata-mataan adinila na kung kasakagya ka mo ito na dimapya. Sa taman sa kaya ka mo ito na kabiyakan na madiyong pa ako, na gumabinas ako, na gukadaan ka sa parate. So pagtaon, na iman to na pula denggus ka, wallah sa ya Allah, na so kaya di manarakan o karun. Sa kaya paniatin nindakan sa marata na pangalingkor kay iman to, wadeng buat tatarima na panganiw na binapato ang kaon. Na si idin sang ko to, masa katitindag ko karun na ed na kaya ka mo ito na, lumiyamadun na sulupa adidapuan yan. Naagya, lamad nulupa, abkailay panaulo niyan, na miya kagilo, hey Musa, kapadiin ka, so pagaring ka, na tabangya ko ka. Na tinahay ka na ko, na tanaan ka ko tao, amasig, madengki, marit, makatipo, sugalabugyan. Sa pagkinulo ko kasi ikulupa, na initinda po lupa, sa taman diniman to, na uman mapita, oras, gawi din, na iptindap so karon si ikulupa, saya ka pakatanan na amay ka bangkit na dunia. Giyanan ni inibalas wallah si ikutaw amasiig. Giyanan inibalas wallah si ikutaw amakatipo. Giyanan inibalas wallah si ikutaw madengki. Na ditan wa ikariraman. Kamiyaw na din sukatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam, ikhdar aduwaka marratan wahida. Wakhdar akhuka al-mu'min alfa marrah. Pananggilain ka at tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so riduin ka sa buno sumasaupar ka sama ka isa-isa. Ugid na pananggilain ka so lagid ka barasimbe sa makasanggibo. Ino to makapida? Nakikisuriduin ka sa buno na apian to na di pa ka po sa dilian na di pa natin ano to katina riduin niya ito. Nagyang ko tapagaring ka sa parate, kapita magabi na di gani ploma mo ka, di gani ginaway, mapiabibirian ka, naupun pa nutul sa marata, mamangundur si kuwagya ka mauto na, mga tao kabira nakabinasa ang kaw na tinapurate, anira kakagya kapita magabi na pudi ka. Benar at tigyan ka mapaparate. Ikadua ka tiro Nabi sallallahu alaihi wasallam na tina, idha kana al-mu'min yakunu imamul mu'min khamsyata shada'id. Ginaso mapaparatya si ikwallah. Namin buloy, amya kala suparatyan yan. Miya kapya suparatyan yan. Miya kapuro suparatyan yan. Kakiyumbo niyan supudi na mapaparatya. Kiyumbo niyan supudi na barasimba. Kanggal na ba sa mapya, kapanagunta man sa mapya, na di niyang paraot na nagyang kutay sa apudi na barasimba. Natangkadang ka at tigura, so sa ginawang ka, 5 riduin ka. 5, akalaban ka. Pagkanati ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mariduin ka na al-mu'minu yahsuduhu. So din so pagka-abara simbo na ka kataguan sa siig. Ka kataguan sa tipu. Ka kataguan sa dengki. Tama pamikiran na ino sa kanaya madakalagalab ka na mapyan. Kaya birtikan ako yakyo. Kailangan na ako niya. Ino sa kanaya kaya ka mo ito na di man naguntaman sa kapaanggalab ka sa mapyan. Na di ang praot yakyo ito. Nagito. Kataguan na ka sa siig. Na normal ay kakatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam, di na iplisin na mapanggulo lang. Ikadua ti ko Rasul na al-munafiq yaqdabuhu. So mga munafik aplingo, adi ipritin sa mapaparatyak wallah, na oot tagandar ka, gagani-ganin ka.
Mailay ka niyan, nadid pa ka tigar na kailan kasi ikubuntal yan, rupa para siyan, aging ko ta katatagwiron. Kapkara lang itiron. Taman sa agya ka mo ito na di makatitaro sa agya ka mo ito na ikeso niya puso ka, di makatiro sa ika pamanay pagkara ta ginang ka. Na ikatulaw tigurason na al-kafir yaktulu, so rinwing ka sa agama, alagi do mga sarwang mga kafir na upa makagapatay kairan sa disiran katokon ng bunong kairan. Na ikapatatigo nabi na as-shaytanu yudilluhu, so Satan na pangilay sa ukit sa kadidugan niyan ka. Na ikalima na al-nafsu tunajiuhu, so ginawang ka na pangilay din sa ukit, karna niyan ka sa tigin na teng kakadun kamalad na miya pasad ka, malam miya pararad ka, malam miya galabok ka, nagiya na panglintang si ikwalla, di tanu si mapasipat, sa giyang kaya pagana, kamuna na pitirakan si isang kaya alongan ajuman. Kaya katiro Allah sa Quran. Nahis kanu atig wallah amya malate. Na igira amin nila otar kanu sututul. Apo penutul no penutul. Na amadiniw. O ginawain ka, o pagaring ka, o siringan ka na amadin ka. Makapatay ka sa tao sa ding katawan. Makapatay ka sa tao sa ding kabugnaran. Enor ko ito pagkayamadi. Nakagi mga tao, ad na mga tao, akagya ka mo ito, na pupunutul sa pungumanan yan, nagupilbatan yan. Suga na yaw Allah subhanahu wa ta'ala ka pungamad tino. Apupagisi itano si kagya ka mo ito na, puna no katero. Mga loksami, mga pagaryami, ayaw ito, may alirakan, aaryak no ito, ang balin tano, subject matters. Nagyan ko to pantag ko kapakang bubala o loks aguswata. So tigtan wa rights and obligation, duties and responsibility. Anto na yung mga kabnar o loks si ikwata. Naguanto naman po yung mga kabnar o wata si ikoloks. Anto na ipapaturay ko loks, absurat niyan si ikwata yan. Na anto naman po ipapaturay si ikwata, absurat niyan si ikoloks yan. Ikadua kabto sina duties and responsibility. Duties and responsibility. Anto na atas tanggungan o loks si ikwata yan. Na anto naman po atas tanggungan wata si ikoloks yan. Anto na ipatot absuratan ulok si ikwata yan, nagunto na ipatot absuratan wata si ikulok siya. Kakagi as mga wata na ayakatitunian na amana, ayakatitunian na trust. Bigyan kau Allah sa wata ka, ini sarigir kau Allah. Ini sarigir kau Allah subhanahu wa ta'ala. Bigyan kau Allah sa loks ka awata, kaano naman buwa kagya ka mauto na? Atas tanggungan kaon. Nanto na atas tanggungan kaon. Sataw at tigwala din yan, panalamatan siyama yan, agusina yan. Sataw at tigwala din yan, piya-piya siyama yan, agusina yan. Na sabi na tigwala, dako niyan kapanalamati. Sabi na tigwala, dako niyan nakabilang atawi. Pagampanganay, akab narwatas ikoloks, naging ko tatiga English sa provide an environment that is safe. Provide an environment that is safe. Punapnaran o loks, si iniyan tiguas watayan kudarpa, masisiapon, malilindingon. Giti sa baba, so kang bangon na, pagilayin ka, subangon ka. Katataguan na ka adarpa, swata ka kalindingon. Giyan ko ta environment, katataguan na ka adarpa, na kasyapon. Ay barat yan na oyadar pa katataguan ka. Na aya siringan niyo na palapalaya marata isaatan. Para palapalaya marata galbok. Na pangilayin ka sa kita kablagang ka si ikwata ka sang kutadar pa. Kadino safety. Kaya may pangginawa niyan na mga rarata isaatan. Di mo tatigtan na environment. Di mo ta masa. Di mo ta betad. Akatataguan sang kutadar pa. Na pangilayin na kaagyan ko tawata ka. Alhamdulillah. Kanaubatan no pagambugan, nagong naubatan no takaburon. Giyan ka darpa tanong Sultan na Kadimapuro, Lanao del Norte na padai.
Adar pa ang matatago ko environment amapya. Makukontrol sa pagtaw si ko kanya kamauto ng mga rarata. Nagubumbuan sa purot kuliran kang galabka ko mga pipya. Ay mana niyan na masisiyap sutaw si isang kaingad kubod na panggulaw daw sa marata. Ugay, na anong man na di makang galabak sa marata kading kamaron. Apya swata ka karumang ka pagaring ka lokos ka daw panggulaw sa marata na di kamaron ka. Isa ka pagiginawa. Ugay na importante na giyang kutwa kasi siya pa ko kakukontrola ko darpa ko kang gulaw sa marata. Bubukaan sa purot supag daw sa kasultan na ganima puro kung ikang galabak sa mapya. Panamanamar ka dun si ko diya kamuto na sukatan ka ko dunia. Panamanamar ka dun kung sukatan ka sa akhirat na asara di ka makasupag sa balaw. Damang galabak ka ini sa para Allah subhanahu wa ta'ala. Isaunod ko, provide an environment that is safe. So ay maanan yan, nakapakamuenan ka si ikwata ka, kumahul, darpa, akagya kamuto na gasya po nagukalindingon. Ikadua, at tinudan tanoron, na provide your child with the basic needs. Diyan ko takap pinabnar yung looks, kapinaguntaman yung looks. Sa so kinangalan wata yan, nisisita wata yan na mibugay niya nun. Ibarat yan na kinangalan wata ka sunditaran, mibugay kaon. Kinangalan wata ka so kagya ka mo ito nakakakan, makasukat ka sa makaniya. Naupama kasi isa giyang kay amasa, na sumangaw tatanaw bupaganad sa giyang kay Western education na ayamala na suwagamat at wagama Islam, na so kinangalan yan ang mga basics, mga pamanapatot so kausaran yan nun na panabnariologs ang maprovide yan si ikwata yan. Ugay na uban yung kalipati, abay numbers, ato na ibtiron abay numbers. Aya ilaya o looks na sugugan yan, kaya niyan. Uban yan ilaya so unaan yan. Aya ilaya niyan na so dapat akagya kamuto na kagaganyan. Kaya nisukurtan wallahu ta'ala sa isa Quran na sifat ang mu'min. وَالَّذِينَ إِذَا أَنفَقُوا لَمْ يُسْرِفُوا وَلَمْ يَقْتُرُوا وَكَانَ بَيْنَ ذَلِكَ قَوَامًا. Giyay Peter wallah sa Suratul Furqan. Tutusin niyo lango-lango na pumakinig sa pantag sa giyang akang gasto si ko pamilya. Aya kini segundo katano wallah ko kapang gasto yung kakwata ka, karumang ka, pamilyang ka, sulda walay ka. Naging ayat ay inali wallah Suratul Furqan. وَالَّذِينَ إِذَا أَنفَقُوا لَمْ يُسْرِفُوا وَلَمْ يَقْتُرُوا وَكَانَ بَيْنَ ذَلِكَ قَوَامًا. Sinanot at tigwala amya marate na ayaw kit adiran kang gusto ako tamukiran na kena uba ka pangilang, kena uba ka tibuakar, kena uba ka pagisrap. Walam yakturu nagu kena uba istingnis, kena uba ka ligit, kena uba ka pikto. Andi sukur maganda ka na sukya susukudirun. Eh manan yan na kugang ka nakagya ka mo ito na su normal agamit na yan kapamasa. Kapya kang bida-bida o Allah sa mga gamit. Apalap ko sir, kakagya na. At napapantagan niya nun. Anak ito naka-cellphone na labi magatas gibu, labi 70 gibu, labi 50 gibu, labi 30 gibu, labi 10 gibu, anong pa na 3 gibu? Ugay na pala yung gamit. Naayay na nga naging kakatiro Allah sa Quran na Wallahu rafa ba'duhum ala ba'di fil rizq. Sa Suratul Nahl. Wallahu rafa ba'duhum ala ba'di fil rizq. So Wallahu ta'ala na piyaka sisanggaya yan sa mga kaadniyan o kipumbagan yan ko sukatan ka anin aryamigan yan nun, apya kalaan yan nun, auman saulan na pakanit sa 300,000, 500,000, at manayap kredit yan na 30,000, 20,000, at manayap kredit yan na 3,000, 2,000, at manayap kredit yan na 300,000, 200,000, man saulan. Nasa kayap ka sukat yan na 300,000, 500,000 ko saulan na usaran kasi ko suldo saulan ng 300,000, 500,000. Sakap manayap ko sa rin na 30,000, 50,000 kusulan dito na biyo siya lang kaagipantag ko. Sakap manayap ko yan na 3,000, 2,000 si kusulan dito ipantag na kaon mo. Ano man na 300, 200 dito ipantag na kaon. Kami yun na ang kaya yun wallahu ta'ala. Na ikadunan,
Naanto na ikatlo, na provide your child with the self-esteem. Giyong ko taka benar-benar yung looks ikwata yan. Sa ema anan yan na kataguan sa kapakaala sa ginawa, kapmamasla sa ginawa, kapagadati sa ginawa. Pembilang nga tao ka aloks, kan makambilang nga tao swata ka. Dulunan ka aloks, swata ka sa mapya, kan makaswaswata ka sa kapagindulunan. Ibarat yan, abang kamuteloy na mga lalamang kakatiro, mga pipiya katiro, bang kabusugo na mga lalamang kakatiro, mga pipiya katiro. Ino to, nasimbag mambuna, malamang kakatiro, malanggaw katiro. O pamasungan ka, talawan ka na pasong, nasugun ka na pasong, na maripli, mambuna, tinawa ka na pasong, nasimbag ka na pasong. So, gititigtan o self-esteem. Giyong ko to, kapagalang ka, kapamaslang ka sa ginawang ka, siko pantag, kukipapantag, nakakwata ka. Giti man ang utawa, ahsin kama ahsan Allahu ilayk. Bilang ataw ka, piya ka, sa lagi din, o kaya bilang ataw ka wallah, kaya piya ka wallahu ta'ala. Kagin kaya ka mauto, nakapagaman na sini pagpuno ko ka pamilya, na umalayam ka, si ikuwata ka, sa di ka kinadikin dulunan, sa mga pipiya, mga lalanggaw, na i-transfer ka ko sa lakaw di sa lakaw, na palaya lagi dito kapag ugit ka, si ikubang ka kinambudikin dulunan. Ikapat, develop mutual respect with your child. Develop mutual respect with your child. Ay man na benar-benaran o looks, aya kapakapuntagiran aguswata yan, kudiran kapakambagay sa katiro, na respektado pada dato. Slasla. Subhanallah. May lain ka sa sulda walain ka. Ami ka kayang bro. Nakanaw ba ka siguro di subang ko nando sila nakanto na dakanod pa may pas, dakanod pelumpyo, dakanod pa nga di. Pakaw kita nakasama langas, abuntal asar ta sumisinga kaskan mismo ipangaditalok. Inaw, alhamdulillah. Igira mi kanautan naman isa na pangaditan yan. So igaan yan. So kagya kamoto nan ditar niyan, igira mi sa saplid na tenoran yan. Giyan kaya pupot na kagya kamoto na pangwano na sarta at sumisinga aso buntal ka. Ilan naman, bigyan mo sa sa sampul ang marayag. Panganak ka na. Diyan nga na panganak ka na, alam mo lang kung nataw na kinangalan yan. Naging ko tataw, puti ang us. Na may kapag ka natalin ka, napasungan ka, kautos, sa kalakad, takakad. Bato nga, tiyan ka nga napanganakan, namata ang wala ka, pick up kugut may nagiguman. Ka, sobra sa piya nga na puso yan. Napiyak man din na mo sila. Din na mong ka, bugas mo. Nasisinga ka, napangalang ka sa kabudal ka, alhamdulillah, kagini pantagar ka tanong wala na isampay tanong, aging ka bagiin tanong, hindi bagay wala. Naapiyalo yung pagirisbo, kagya ka mo ito na sudayo na mapiyad na katataman ni Ron, makasisinga sila, nakaaigyo mo, takaalgir ka akala. Akay ilaya wala sa mata-mata na sasakaw na ka, sulit mo yan ka. Alhamdulillah, wata ka, nakataya sumagatos, duwagatos, naging uita mo na miyagug ako. Karon ako nakataya sa 2,000, 3,000, nagbuita mo na miyagig ako, nasisinga ka. Kamay kabigyan na ka sa pamilya ka sa 3,000, napapasok na, katatan, ay bugal mo ka, nakakuha sa pera. Nakiyo mo kung nila mag-itingira ka ng bugan, binibigyan ka lang ka mo na, di gani mamagutog. Nagyuti, kadibila patigtan. Develop mutual respect with the child. Kaadan o kagya ka mauto nakapakapuntag umbata sa giyong kutwa kagya ka mauto na padaadat o di na slasla siya ko umani isakiran. Ikalima, provide discipline which is effective and appropriate. Ato na yung maana, provide discipline. Yang na discipline, ito na yung tito kasabuta tanong. Provide discipline which is effective. Agi mo ta discipline o pa maamaraga kagutarimaon. Nagu-appropriate, mapiaukit. Bugan ko sa kano sa ibarat. Lumiyo ako sa karsada. Namanib sigidak na tiyak na kulog ka langit. Katuro to, kulog ka langit. Namanib sigidak na natin namin si Bulaw si Shaykh. Hindi kulog ka langit. Subhanallah. Nato na effective. Pamana, kabuli na effective.
Nalumiyo ako, naligunod tiro, nalumalang ako sa langit. Namanipsugid ako ng pakalangag. Ito na nga man lang, pakalangag ni sa langit. Gititigtan na effectiveness. Ay man na yan, na mapiyay resulta. Di mo ta discipline, doon ay manan yan. Di nga nakan driver sa truck, na ad na matatangkad, alala naman isa. Ha? Tignan mo, kaunan. Natatago mo sa kuri sa maputi sa loob. Apagultan no mga bulak at truck. Natiyago sa binan nga pintura. Aw siya matatampar na ay maanaw to nasa tampar sa kaunan. Naliga pa kay baka siya piko si kumasaad na binan ko nakasitog tugo ko kurbuda. Now siya matatampar sa diwang nasa kamang pugukit at baka pupuundro na diga pa kay baka siya piko kasi kay kailangan ng tabi na otaguan sa bula na din na overtaking, din na baro ka pag-overtake sa ngutwakwan. Darpa. Na. O hindi ko no? Papya. Nanto na yung sumularo, disiplin. Tanip-tiro na disiplin. Pelarga ka, nabigla meling ka nga kabalak ka, amyawa ko karsada niya, nakasumil ko karsada ka, sikan niya na liuso ka niya nun. Nanto na disiplin ro. Na uwan na pwede ning ukarsada na pagawa ka sigulin niyang kaarkap no to, makaprumpa ka kano na makabubnar ka pa na mag-isip ka, kasan mo di ka na makaprumpa ka, kabubutang siya gito na baka pinabutang nga. Ilan yung man ang ka-traffic si isa darpa ang mga maranaw. Ino tigitan mo ka-traffic tanong ay da disiplin. Kasasati man alini at pugugitan sa mga checkpoint. Napugukit lang mo natutundog-tundog ang mga truck. Namiya ka mga mama, adaaban yan na saglala. Adaaban yan, adat na may ubirtik. Nagusira pa mag-ubirtik na sa satima na karsada. Namiya ka pulo-sulusun na 5 na truck. Nanuman yung gabi niyan. So, miya ka pa nga sira ka suyan na miyati, suka pagugitiran. O ba mga paitaw, nakataon, nasasakataon pa kaugiton. Nauriyan na, miya ka mata na 5 kataon, na mirangan nga tanong, nalita naman lulupita. So, di tanong kami sa kong tapay itaw. So, ay disiplin na, kadang sa kong talin niya ka. Nawad na pa ka, pangabirtik, adi malakay, nasubar ka. Dingon pa galang ng kutaw luwatra ka, tiga ka, baka, o tula ko na di. Gitib tiro na disiplin. Ay, tiro na disiplin, nagyong kutuwa kagya ka mauto na meleng ka, aad na karibatan ko suldawalay ka, namuta, kaya tigilan ka sa kaptiro ka, sa dakad tiro, nauriyan yan, nakagya ka mo ito, nabangad na piyangwang, na hindi pa matali ka piya-piya, tiyanol ka piya-piya, naging appropriate. Appropriate. Barat na may nga sulapan, na ibubad tugo kinidalamin siya, lagi na inibitan siya, nagkulog ro. Naugin okay, kung anino nang ko talapan, nagkulog, nagkupak. Okay, no to, okay, ay appropriate, ay most discipline, na di ka na pagdaro nakuha, nga sukagya ka mo ito, nalapad, nagkulog na, pakadar pa nga sa kuta ka-safety niyan. So, lang ko nagamit sa suldaw, kiling kakagya ka mo ito na kumuralaan, kabinasan, na magugit ka sa kuta effective and appropriate. Ay mga na na, action speaks louder than voice. Daka tiro, ugiid namin galabak ka sa sobra ka sa may tiro sa kagya ka mo ito na kwa. Kaya sa tiro, na ikalimaw ito, na aya, ikanam, nagyong mo tatigira na involve yourself and your child. Pakikuyap ta ka, siko, wata ka. Gito itigtan no kaya ka mo ito na yung mo tabituan tano sa repudiation. Ay man na nagyong mo tatigira di ka pagikuyap ta sa mapya. Di mo di ka pagisumpa ta sa kaya ka mo ito na kwan. Bitiara, mo tatigtan no muamalat. Muamalat. Dinggo di ka pagigwip ta sa kanya ka mo ito na bitiara. Ay mala na, yun ko tatigtan na get to know your child. Sabutang ka, swata ka. Kanalang ka, swata ka. Ay mana niyan na, ay kabuto na maranaw na pakabatya ka sa dabarisyan. Ad na masabod mi malulukan swata ka, nanto na isabak. Ad na psigit sa laos yan. Ad na wida kalyan. Nasabutan ka. Agiyon ko takagya ka mo ito na kailangan kasi ko butaduwata ka. Digid pa kasi nga nasabutan ka. Mapipiagin na niyan. May enjoy na sabutan ka. Kahit na butuan tano sa tigtano Kill of Joy. Ay man, ay gira mapipiagin na upamiwata yan na sala ka mambuka kagya ka mo ito na ibala kong lok siya. Sama na yan.
na madaklaya kagya kamo to na kwan. Mga kabnar, miyalo si sa kitab, agi mo tatigin na, what are the 12 rights of the child? Anto na ano ni sapula gudua kabnar wata. Sapula gudua kabnar o kagya kamo to na wata. Udi na, what are mother's responsibilities? Anto ni atas tanggungan ng ina. Anto ni atas tanggungan ng ina, si ikaw kagya kamo to na wata yan. Udi na tigira na, what is importance of parents in our life? Anto na ka importante o loksi ko kauyog-yog tanong. Kapupugintaw tanong. O di na tigira na what makes a good parents list? Ano man na igagapad ka kung itungan ang mga pipiain na. Mga pipia loks. O di na why the mother get more right than father as their child? Under sabab, imala kabnaro ina si ikwata yan. Adi si ikwagya kamoto na kabnaro no ama. Nagiyan na pala niya pitag-itaki o kagya kamoto na agama. Nagiyan kagya kamoto na kaya bugyan sa mabuba oras na mga partial buya sabab sa kagialungan na Jumat na ikaduan na miya tarimang nagiyan ko ta imbitasyon, nagiyan ko ta aryakan na mugay so Allah nalikaan tanubod na ya pamakatara siya yung tanubusi ko mga padaoras so titwa kagya kamoto na mapipigir tanong pugo siya yung tanong kakalo-kalo na kasukat tatantano sa kagya kamoto na mapya mga loksami, mga pagaryami, mga aryami uban yung kalilipati aso kapag na da si Western education na sunna sa ayatya sunna niyan na kagya kamoto na an kamaswa suba sa asalakaw amosar ka sa ginaong ka saka pagkadiyaman ka si kawagamang ka kipagdoon ka si kawagamang ka naguayamala na langon-langon apugusar na no si dunia no banyo kalilipati aging kaya katiro wallah tilka darul akhirat naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal akibatu lil muttaqin. Anto ni man aging kaya katiro wallah sa Quran tilka darul akhirat naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. Ama naging akatiro Allah na katatan sa surga. Katatan sa walungan na mauri. Pirmar maan wallah, pipiapian wallah, pitisan wallah, dinikuritan wallah. Pakipambagyan yan ko mga tao, papagintaw sa gin ka dunia, adimata o maminasa ko lupa. Nagudi penamata o magambug, di penamata o pupuro. Kung kayo giging ko dunia, amya kapiapianan at tilagad at darpa o mga tao maalakan ko Allah. Mga ori panwallay po ni manto, na paniatan tanwa di tanong pangapad ko mga tao, mga ralatay yadat, mga ralatay parangay, mga ralatay ulaula. Di tanong kabinasaan so karumatan o di tanong kamuralaan so atatan o di tanong kabinasaan so siringan tanong anto na ikakuwang kaunaguna. Amay kakialangan nakasugal na ba kung pagaring ka, Muslim, kung kamapian yan, baka kakuha surkya na di. Gibuag kaya binasa, o kagya ka mo ito na paratayang ka. Gibuag kaya nakati ko, buntal o simbang ka ko Allah Ta'ala. Paniatan tanong iman to, kagya ka mo ito na di tanong, pangapudusagin ka mga tao, mga raratay sa atan. Wala uluwa, nagupaniatan tanong iman to, adit na ba tanong niya at saka pangimpuruan, kapupuro, normal. Kami initila ka Allah sa surga ko mga tao, ala yuriduna fil ardi fasada. Din na ba niyan niyat kulelo pa sa kapinasa? Wala uluwan fil ard. Din na ba niyan plano sa kapangimpuran kulelo pa? Sa batano din pakadaklaso kang giginaway. Batano din pakadaklaso kang bilang tao. Nagusto ka pangalimbubaan. Kaiman to na masasugat tanwa COVID-19 pandemic 20 na batano din PPA so paparangayan tanong kabalin tanwa lison sa ginawa tanwa aging kaya kapakasasagod aging kaya panyakit as sumasamblay si isa dunia sa man isa na PPN so karomanian so anak karomanianon PPN so atay so na watayanon PPN so pagaranian so na mga pagaranianon na ayamala na PPN so loksyan so rumio tsambala loksyan na gusto mga siringanian di tanong marilai nagudi tanong mananapya so saknon napakalang kapangkurkano sa dun sa kalangit rakan na ukatukawiyak na daba koron na langit sa pamana sanggibu salamat kagato ko sa nila ko sa suaswata kan ko Allah nagudi ako bagi pririduay nagudi ako kagya ka mo to na panggalabak sa bakoy pakanaraka ay di panaguntaman ang nasi pakasurga kan wa qulu quli hadha wa astaghfirullah li wa lakum
ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب وأتوب إليه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.